Mga kamisor, may hapon no, live tadani karon sa may ibabaw nga part ni sa Barangay Santa Ana, Tagulang Misamis Oriental. Dinhi kabutiag nga adunay usa ka jeep nga nawada no control o gakaloy sa Ginoo no ang mga sakayan ni mga kamisor naapod ani karon sa atong kiliran o ang gikabutiag nga ang asawa lang ani o ang ihang driver moy agidala karon sa ato ang mga responder pod. Usa nga responder ang nagdala sa adra. I-on na lang yung hotspot. Berto 1 2 3 ra. Bisig lakaw-lakaw. So, mag-try ta ginabi. Ma'am, pwede ta ka interviewhan sa radyo. Ano yung pangalan, ma'am? Lolita Raniel. Lolita Raniel? Rania. Taga asa mo, ma'am? Taga Manolo. Manolo. So, kauban na to karon mga kami si Ma'am Lolita Rania, taga Manolo. Ma'am, dali mo niagi, ma'am. Buan sa Barangay Lingion. Barangay Lingion mo. So, diha mo niagi baya Manitbog? Ah, dapit. Sa Sabangaan Migikan. Sa Sabangan mo gikan. Ay, nangaligo mo. Dili ka ng kasal. Kasal. Bata. Ah, dapit na sa Bangaan, ma'am. Unahan sa Malitbog man. Unahan sa Malitbog. So, pauli na mo og Pauli na may Manolo. Manolo gyapon mo Paul. Ma'am, so sa kinihitabo ma'am pag abot ninyo daning area. Kuan, lain na iyahang under sa iyahang makina. Ang kaning jeep. Isa ra mo ka pamilyahan sa kaya ni? Dili. Lahi ni. Pero paryente lang. O parinti ra. Sa ako nga sa ito kumpares parinti niya. Parinti. So sa imong bagulagway ma'am gikan dadto nga area asa mo gikan nawada no kontrol? Asa ana sir? Kanan ay paliko di sir? Oo, kaya palito. Unya May Kakuan kalubinan niya mo dito, katong nay kalubinan. bunggo nga amon sukutan. Murag ka sa mua nga. Anghel ka mo. May nakaanghel sa mua nga dili mo hulog dito. Okay, kung wala tong bunggo, mahol dito sir. Daos ni. Also ko gipaningkamutan sa kasi driver sir. Si Juan. Gipaningkamutan sa driver sir nga dani na lang kilid para dili mo mabangga sa bunggo. Unsay color sa bunggo sir? Ano yung color bro sa Juan bro? Violet. Blue? Blue. Oh, blue nga bunggo. Blue nga bunggo. So blue nga bunggo mga kamisor ang gikaluyan no nga nagaanghel po daila sir. So ubay-ubay mga pila gid ka mo sakay sa jeep sir. Ano mga kauban? Kamutanan? Oh, Apa dito? asa kato apil to sa sir mga bata. So kasal inyong hang giatuan di sa may Sabangan unahan sa Malitbog. Kasal si mong anak. Kasal sa Ano bata. Asa kanin kasal binalay. Asawa sa bata. Kato nakaitom ang Akong bata. okay. So kani ang imong hang binay. Naa. Sa kuan bata man to kuan. So bata mga kamisor no og Asawa. bata og asawa mga kamisor ang gidala. So pag humana tong hitabuan ma'am, tungod kay ni gipaningkamutan sa driver gid nga maliko dani nga side. Wala na po siya ingon nga nibangga dani nga side o nibangga gyapon sa skilid. Just isip na sa ibang Dani. Kaya ng pusti. Mo ni ang porma. So gilikayan ang puste mga kamisor no. Mo nang dani na bangga nga area. Dani sa may kasagbutan mo kilid man yan namoy ginatukod dani sa taas mga kamisor. So gibutyag ma'am nga atong samaran ang asawa sa driver og Ang konduktor. kuan ang details sa kuan sa pamilya. And then kuan din pila ka bukang sakay. Pero kamo okay ra mo. Okay ra mi ma'am kay kuan gid. Dira mo sa likod sakay. Puno ganing jeep na nagkabit wala. Wala. So wala gid siya ingon nga nayabo. Wala. Nabangga lagi sa dani. Nako lang just gilid kay gipaningkamutan man sa driver nga mapadaplit. So sa gid pamilya sa kay aning jeep ma'am. Kamo unsa to gani ma'am pangalan ma'am? Lulitaran. Lolita Rania. Ang ubang pamilya ma'am sa apelyido ani. Kauban ninyo. Kabalo gabon niyo man ni siya. Pero pariente ra pag umangkon. Suon na sa ako ang pares. Suon Suon niya sa ako binalay. Pares ni ma'am. Suon sa ako binalay. Ngayon sa may plano ninyo karon ni ma'am? Na ang tagiya sa jeep. Wani man to kay magdala og multi-cab daw. Tagiya gid sa jeep ani. So driver ani siya. So kung mugana ni ang jeep, mobalik ra yapon magsakay. Di na ni mo kuan ma'am, di mo sakay. So unsa may kuan ni karon ma'am para makauli mag Manolo? Mani daw to ang tagiya lagi sa jeep. So ang dalon multi-cab. So gamay-gamay ani. O gamay ana. Ug masigo baka sa ni. Sigo baka ni Maubay-ubay man. Kay me. Lagi. Pero so far okay ra magika mo ma'am. Wala man gibati nga sakit. Okay ra.
So, paano Luwi lang ginawa? katong anak sa driver ko yung asawa do. Okay na bali. Huwag ang konduktor. Oh, katong violet. Katong nasugat na to. Oh, nasugat po na mo mga kamisyon. Okay, sige na. Kaya itong sinan. So ilas ang gipaningkamutan nga itulak karon ang jeep mga kamisor kay ila po ning atras. So far mga kamisor no atong klaruhon. No, dunay mga nahiaguman nga minor injuries ang pipila sa sakay sa nasampit nga jeep. Ikabot yang gikan sa may sabangaan. Unahan sa Malitbog ug pauli ini pud ni sila og Manolo Fortich Bukidnon. Mga kamisor mo ni ang jeep no nagabot ang 4R ang iyahang plate number yellow plate nga dunay number nga KVU 515. So mo ni karon ang kahimtang dani karon sa jeep mga kamisor. Pangalan sa baba. Iya pa pila ka buka. So nada ni karon mga kamisor 15 ka personahe lakip mga bata, mga hingkod og ikabutyag gikan ni sila sa kasal og subo lagi no nga pagabot dani. Mga kamisor nani nahitabo pero pasalamat na lang gyud sa Ginoo mga kamisor kay naanginan pinaagi pod sa gikabutyag nga usa ka bunggo nga color blue nga gipaningkamutan mga kamisor no rason nga gipaningkamutan sa driver sa jeep nga malikayan ang bunggo nga dili dito mabangga mo nang dani mga kamisor no sa area dani sa may nayuta nga murag pangpang dani na bangga ang dani gibangga ang jeep kay gilikayan po nila ang poste mga kamisor. So ilang gitabang-tabangan karong tuklod mga kamisor para nga dili na kay siya sumok dito sa may pangpang nga area. So gidala na po mga kamisor pinagi sa itong mga personahe sa BDRR Santa Ana ang anak sa driver, ang iyang asawa nga gikabutyag nga napiang daw ang bukto nato ug ang samaran pod nga konduktor. Sir, say, pangalan sa driver sir? Pero pariente ra pa ninyo or gi-hire lang gid ninyo nga mag-drive? Ay nagkuan man ni sir, nag-abang mo sa man ni? Abang. Kano sa man na? Ang iyang asawa na wala kanila kung sa hospital daw. Lamata. Kano sa na yato na sa ospital? Oo. Anabot na sa ospital? Oo, nakabot na niya. Ningon sa karon nga dito ka mo perto kay makapati man niya. Asa di sila niya atong ospital sir? Dito sa kwan. Sa? Dito sa hospital diri sa Taguluan. Kanang paggawa sa crossing? Oo. Adihan nila gidala Oo. sa ospital. Wala daw ko Nya na. wala giatiman so gidala sa diretso lang sa Porto. Oo, spirito naman. Nasa Porto Hospital kung sabal kaniadto. Bakit siguro ma? Ano yung pangalan sir? Dexter na kapag. Dexter Lagapag? Oo. Ako tong asawa imong nasabi. Si Ma'am Rania? Oo. Oo. Si Dexter. So kano sa gihitab ay giheld ang kasal day sir? O gabi eh. Kagabi na maulay mo pero wala na kainom ni yung mga kauban. Naka nang hubog, wala. Wala ni siya. Okay. Salamat kayo Sir Dexter. Puro nakainom. Ikaw ra pero dili may ikaw nag-drive. Oo, di man nag-drive. So si Sir Dexter mga kamisor ang bana pod ni Ma'am Lolita. Si Sir Dexter Lagapak no? Lakapag. Lakapag. Sorry sir. So ang jeep mga kamisor no naa na karon sa simento nga bahin na nasa dalan. Oo, na nasa highway mga kamisor. Pero lantaw ni mo sir kung maayo na masakay pa ba mo balik pa dulong sa Manolo layo para ba to? Sakay pa mi pero ka anam ko iwan. Pati ka pa tulong sa tagiya ni hang jeep si Alan. Alan San. Sir, ganina sir, lantaw nimo so wala pa ninyo nasugat ang bunggo nga blue. Unsa naman gid ang imuhang kuan sir Ako panglantaw? naging siyang naraminaw din sa makina. Lain naman kung naman og Moro na disek kuan ba? Kakalkal naman kayo. Ina na kung usawa na ko bay. Kami naman kita tigos sa makina bay. Para sigurado itong biyahe. Sus pag subida na mo diha, then bahada, kusog naman kayo yung taga. Dili na gid siya mo break. Dili na. Oo. Unya, Muto nga, salamat din daw sa ganitong bunggong nga blo nga mga subatan. Iya pa nalikayan na dili ni dito mahulog. oh sugi control pag gid niya ang manabela sir. Kaluya sa Ginoo makontrol pag gid ang manabela. Do wala na siya break. Singgit ako mga Ginoo tabangin ni. Hindi gan bago dito. Buyo. Kanang kananay paliko sir, unahan pag ginana. Unahan pa dito pa. Ito unahan pa, dili pa na padulog nga padulog ra pag ginao. Area. Na dili gid mi mo patulong. Dili mi sa ubos. Dapat siguro gid. Murot mi siguro. So kung wala tong bunggo, aminado ka nga mahulog gid mo sa ubos. Hulog. Kaya wala na may likayan ang driver. Oo. So salamat po kayo no kung ang driver karon sa bunggo nga blong naminaw. Salamat kay sir kay usa ka sa instrumento sa Ginoo nga tawo no wala gid na nahulog sa ubos sila Sir Dexter kauban ang iyang pamilya kay ubay-ubay. 15 mo na ada ni karon sir inya dungag pag itong kuan. Ubay-ubay gid sir no nya. Asa gid niyo particular sa Manolo sir? Sa Lingion. Lingion. Oo, Lingion. Layo-layo pa gid eh.
Zone 1 lingion. Salamat kay Sir Dexter, Sige, sir. So na po itong kauban dito ko mga kami sir pong kaistorya no ang asawa ni Sir Dexter nga si Ma'am Lolita Rania. So atong ihapon mga kami sir ang sakay gid aning maong jeep. Sir kauban to ninyo sir katong unahan katong nagdala galon si sir. Kauban pa ninyo? Dili. Dili. Kana nabitbit bata ninyo na kauban na? Oo, kanang kadalag bata o kanang nagagamot ko siya. Oo kana ra. Pero kana naka-green og kanang tatay dili niya kauban na. Dili. Asan driver sir? 22. Naka siya gawa na 23. 23 ka buok. 23 mo ka buok dani di ay. Kaya katuling tulo 25 mo ka buok. So 25 di sila ka buok mga kamiso no. So ang driver sir si Sir Alan. Ang driver si Alan. Dili. Ang driver tagian ng jeep si Alan Gansan. Gansan. Dito Tagalingyon lagi po. Tagalingyon Alan Gansan tagya. So gikabote mga kamiso no pinaagi ni Sir Dexter nga kuan pud sila karon sa tagiya gid ani mismo sa jeep nga si Sir Alan Gansan nga Tagalingyon ragyapon sa may zone 1 Lingion mga kamisor. So far mga kamisor naa sila dani karon yang kapamilya no na marog dani sa kilid sa highway mga kamisor. Nagulat pod sa mo rescue mga kamisor no sa sa ilaha mga kamisor kay muli pataw ni sila og Lingion mga kamisor gikan pud sila og kasal bata ni mo ang gikasal sir yung bata lalaki yung bata sir lalaki na bago pag yung taon nga gikasal mga kamisor ang ihang bata nga lalaki gagabi gikasal o gagabi pag yung taon mga kamisor gikasal o gawa damhan nung inani sila po salamat lang yun kay luwas lang yun ang tanang sakay po sa jeep doon ay mga minor injuries pero pasalamat lang ta mga kamisor kay wala ra gyud niabot sa punto no nga na kinabuhi nga magkala sa maong insidente. So salamat ikay sa tong labang makagako mga kamisor. Salamat. Bunggo gyapon ma'am. Pasalamat gyud tong bunggo sir. Kay muragi nakaangil sa mga pangam. Hindi mo hulog ni tikas. Kay nahulog ni tikas. Pasigid ang tanan. Lalo marbig siya sa ba pero ang bunggo sir wala ni hunong. Wala na padayon ra siya. Padayon ra pud mga kamisor. Sining nga mo wala na. So naka-decide ang driver nga danin lang gyud sa kilid di bangga. Dili na gyud. Pero hinahinay nang dagan na to. Dili na kay kusog-kusog yapon. Oo, nya sa babaw giga ba dito. Nya gikabutyag sir nga kuan man ayo nang ambak. Yang asawa sa driver. Nya asa mo to dapit ni ambak dapit nga side. Dani nga ni ambak sa dani nga side. Ang asawa sa driver. Konduktor. Oh, gang konduktor ang bata sir. Kagatong samaran nga pon. Apil ang mata. Ni ambak silang tulo. Man ang bata. Oh, ni ambak silang tulo mga kamis. Wala pa man tuig ang anak. Dili ang ano dili ang Dana ang diha gikan ang driver ang yung jeep sir. Gikan dito dani din nikilit na. So ni subay gid ani nga dalan kay bato dito hanto dito. So kay nay itom. Yang doktor sunod po din ang iyang asawa. Asa to sila naglinggo sa front seat? Front seat. Kato sila tanan nga nangambak. Oo. Lukot mo ko na persingit ako nga Ginoo ko tabangi mi. So diha na mi nakakuan lang. Kay abi ginako ang ana ani mo nahulog. Ikaw nga lung. Ikaw nahulog lung. Sige ka gol na ko gol. Ito nga pagkuan bata luwi kay bata kay mumo pagit ang bata. O dani nga side mumo bata dani nga side. Diya siya nakakuan. Ito yang mama. So sa itom sir, crudo na. Unsa na siya sir? City. City sa jeep. Oo. So kanang inyo makita mga kamisor nga naay nag-itom kung maklaro man kailing nyo sa atong live kung dili naman kayo inana ka distorted tungod po sa signal. No kanang itom nga inyo makita sa sagbot nga ni Bagis, baingon dani hangtod dito nga area mga kamisor diha mao taon na ang giagian sa jeep hangtod dito ni hunong og ni bangga na dito sa mga area gilap po taong gilikayan ang poste. So dani ni sa may upper Santa Ana mga kamisor kaning naay overview dani unahan ninyo makita. Ano kaning luwag dani nga dalan. Dani ni siya mga kamisor. So again mga kamisor no, naara sa luwas nga kahimtang karon ang pamilya nila Sir Dexter, kauban po ni Ma'am Lolita mga kamisor. Nalay nakaangkon og minor injuries nga gidala po nila karon sa Balay Tambalanan dito sa may puerto mga kamisor. Ang asawa ug anak
sa driver o ang konduktor. Daning area mga kamisor, kaya makita nyo kaning pasaka paingon sa Barangay Rosario o sa Malitbog mga kamisor mo ni dani pasaka pa ni siya unahan na ni gamay ani naay ginatukod nga building dani mga kamisor. So far mga kamisor mo lang sa natong update dani karon nanugad sa may Upper Santa Ana lungsod sa Tagluan kini si Miss Orjulan Luwab kauban na si Miss Orja Marcel sa Miss Radio mo balita mga lagad Mulingaw. Balik na ta later mga kamisor sa update. Mga kami sa itong kauban ang driver sa nasampit nga jeep nga si Sir Alan Gansan. Ano din mo ang kuan sir tagiyag yun sa jeep? Akong kuan, brad na ako. Ay mga brad. O Gansan may pinito to sir, imong igsoon? Dili, ang paro man ko, di siya gansan. Ay Amparo. Paro. Roberto Amparo. So layo-layo bagid sir, nabantayan na nimo nga wala lagi control ang jeep. Kaya niya nahutan og fluid kay gibutiyag. So dili na mo kapit ang iyang brake. Pero pwede na mo mahulag sa mga sir kay murag dako magtiktabang gid no ang katong gigingon pud lagi nila Sir Dexter nga bunggo nga bulo. Kasi gid hitabo gid ato sir pag abot sa bunggo nga bulo nga diin gikabutyag nila Sir Dexter kung wala tong bunggo nga bulo na posibilidad nga mahulog mo sa pangpang. Wala, dili to kay gituyo ko mo to nga gikawat nako kay kurbada ba ya. Oo. Wala na ako gipidpid diri sa daplin. So mo tong imo na ning gipaning Ang gamot. ilang una-una ato nga mahulog mi pero dili wala to nako ngayon nga ihulog nako dito kay kabalo man ko nga bungaw. Oh, gikawat ginako sa ayo. Mutong kasugat na ko nga kuan hindaplin. Hindaplit ang bunggo. Oh, iyahay mi og kuan lihay. Ihay maglihay. May ganipod kay abtik pud ang driver sa bunggo sir no. Nagsuga na mo ko. Ay nagsuga na ka para timailan. Sugaan man ako siya. Pero kaning area na sir, dito sugod. Ang imong pagkontrol sa jeep kanang wala na gid siya or dito pa gikan sa Malitbog na wala na. Hilay na. Okay man akong dagan gikan dito. Oo. Bida diha raman.